Sinaagi sa tabang sa mga CCTV camera sa kadalanan ug 24 oras nga monitoring na suta ang halos kada adlaw. Adunay disgrasya sa National Highway din sagad mga nagmotorsiklo nga di mosunod sa lagda sa trapiko ug bisan sa mga traffic enforcer. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yaslan, gani sukad pa Agosto 1 hangtod kagahapon nitala na ang Milanilla Traffic Commission kun Metcom Command Center og 21 ka mga disgrasya sa kadalanan diin kini maong tanan nahulikam. Pasado las 7 gahapon sa buntag, busy ang National Highway ug nitabang ang mga traffic enforcer sa pagman sa trapiko ug pagpalabang sa mga pedestrian. Sa dihang ana-ana sa tunga-tunga sa daan ng mga pedestrian, ni-signal ang traffic enforcer sa Picas Lane pagpahunong sa mga sakyanan aron makalabang ang mga tao. Ang ubang sakyanan ni hunong na apan kining motorista ni pasutoy og padagan. Hinungdan nga naigo gyud niya ang usa sa mga pedestrian. Ug tungod sa impact, nahog pang iyang angkas nga dunay gikugos nga masuso. Daling gitabang ang mag-inahan ug wa ra maunsang masuso. Ang pedestrian ug ang angkas sa driver daling gidala sa tambalanan. Samtang huli ka musab kining habal-habal driver kansang angkas way helmet gikan sa usa ka eskina sa tungkop ni left turn padung sa highway ug nihunong sa daplin sedan. Apan gidasmagan kini sa usa ka multicab gikan sa Picas eskina. Nakaangkon og samad sa tiilang habal-habal driver gumikan sa insidente. Samtang maayong pagkabuak sa windshield ug niaso kining multicab nga dibangga sa SUV diha sa Barangay Kalahuan. Ang SUV naka-left turn na apan ang multicab nga padung sa south kusog gihapon ang padagan. Maong nibangga sa kilid nga bahin sa SUV. Naangol ang driver sa multicab. Motorcycle gid ma'am. Number one kani mga motorcycle nga kana bitong reckless driving bitaw nga murag nagdali kan pas-pas ba mo ni kasagaran mahitabo. Dili mo follow sa rules and regulations kana traffic rules. Dili mo follow mo ni kasagaran jud nga mahitabo sa mga ginilya. Samtang ang kagubaon sa parte sa National Highway nga sakop sa Barangay Tungkop mausab ang hinungdan sa disgrasya. Ang mga lubaong sedan mo'y gitan-aw nga hinungdan nga nabagnos ang driver nining motorsiklo ug ang pagkalimbuhat sa usa ka sakyanan nga kusog na kapadagan. Samtang nagpaabot nga mapaayo kini sa DPWH, giabonuhan sa Metcom ang lubaong nga daan ug kun magabi butangan kini og barrier. Gipanguluhan ni Sir Bubut Antigua gikuan na siya ma'am gisugo in town ang mga patrol nga paabunuhan lang sa og kanang for the meantime no aron nga tungod sa disgrasya ang lugar kay kasagaran na adjud ang disgrasya diha gani sukad pagsugod pag-launch nato sa to ang CCTV monitoring mga 5 na ka mga disgrasya diha. Lan panginaot sa Metcom nga unta dili lang magsalik ang mga motorista nga na ang CCTV camera ug ang monitoring niini kundi magsilbi unta kining warning ug reminder ngadto kanila nga maong mga CCTV camera anaa aron mas magbinantayon diha sa kadalanan aron kaminusan pa ang mga disgrasya. Lan, daghang salamat Femari Dumabok.